Nga kanang hawan ra ba hilo ra wala ra kuan nya nay mo overtake nya kalit og brake mo una nimo din kalit og brake then pagkahapon na pagpauli kuan siya Japanese man siguro siya or Korean or Taiwanese wako kay ba gamotor siya unya nihunong siya dito liko hapit gyud ako siya nabangga nakana jud ko nga grabe gyud ang protection sa Ginoo. So kana siya nagapanghitabo nga magpangalaga tas Ginoo. Kuno ko kay bibo kay sila to. Unsa pa ka mga igsuon kung mo distansya ta sa Ginoo. So munang nagpasalamat jud ko sa Ginoo ana. Then karon si manahan no manuman ako diri sa site ang pagpabarog sa mga tubo. Unya busy mo kay may kay klase eskwela mga bata hatod eskwelahan balik na po building masa nga na bitaw. So busy gyud unya may kagabi lipay sad ko ani hindi pa ko katulog unya nay mag-send og prayer request kay kanang nakoy time ba nga i-pray time nga ampo unya kanang ang mga prayer request ginadala jud nako mga igsoon and muna akong salamat sa Ginoo niya karon daghan naman tong prayer request nga niabot no. So munang nag-enjoy jud kay ko sa akong mga pag-ampo. Kunya kay balo man ta nga limited ang atong mahimo. Bisag 5 pa imong kamot. Ning kamot pagag-ayo dili lagi na katupong kung ang Ginoo maoy mamuhat. Ang Ginoo maoy maliho. So mo na ang kinahanglan tang moampo. Kay si Lord man maoy mamuhat, no? So bisan sa simple ra gud natong kinabuhi gamiton ta sa Ginoo. Mao tay ako mga pagpasalamat o to God be all the glory. Million and katuban nang nag-send of prayer request makabahin sa panglawas, kawaladon man na sa panimalay ninyo. Kanunay nang giampo nato mga igsoon. So nining tumora matutas pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. O, gani ko ka, bisita dito sa inyo. Bisita ko dito. Inilaka ito dito. Matthew 25, 14 hangtod sa 30. Kung nibasa, dili lang ni dugay nga itong iskutan. Pero kalon, lahi ko ng iyahang mensahe na ihatag karon. Matthew Kapitulo 25, versikulo 14 hangtod sa 30 mga igsoon. Kitang tanan mo barog sa pagbasa ni ini. Matthew chapter 25 verses 14 to 13 ingon diha. Kay ang paghari sa Dios sama sa usa ka tawo nga milakaw ngadto sa laing dapit. Gitawag niya ang iyang mga sulugoon o gipiyalan niya sila sa iyang katigayunan. Sumala sa ilang katakos, ang usa gihatagan niya 5 ka puntel nga salapi ug ang usa duha ka puntel nga salapi o ang usa pagayon usa ka puntel nga salapi. Unya milakaw siya ang sulugoon nga nakadawat og 5 ka puntel nga salapi milakaw dayon gipatigayon niya kini og nakaginansya siya og 5 ka puntel nga salapi. 17 ang nakadawat og 2 ka puntel nga salapi nakaginansya og laing 2 ka puntel nga salapi. Apan ang sulugoon nga nakadawat sa usa ka puntel nga salapi milakaw nagkalot sa yuta o ginubong niya ang salapi sa iyang agalon. Tapos sa dugay panahon mipauli ang agalon ni adtong mga sulugoon og nangayog husay kanila. 20 ang sulugoon nga nakadawat sa 5 ka puntel nga salapi miadto kaniya miingon siya, Sir, gihatagan mo ako 5 ka puntel nga salapi og niini nakaginansya ako og laing 5 ka puntel nga salapi ni ara ang tanan. 21 niingon ang iyang agalon, maayo buutan og matinumanon nga sulugoon. Kay kasaligan ka man sa diyutay piyalan ko ikaw sa daghan. Dali sulod na rin og ambit sa akong kalipay. 22 unya misulod ang sulugoon nga gihatagan og 2 ka puntel nga salapi. Og mingon, Sir,
Gihatagan mo ako og duha ka puntil nga salapi og niini nakaginansya ako og laing duha ka puntil nga salapi. Ania ang tanan. Miingon ang iyang agalon, maayo og buutan og matinumanon nga sulugoon. Kay kasaligan ka man sa jutay, piyalan ko ikaw sa daghan. Dali sulod nga risa og ambit sa akong kalipay. 24. Unya, misulod ang sulugoon nga nakadawat og usa ka puntil nga salapi og miingon, Sir, nasayod ako nga istrikto ka kaayo. Nag-ani ka sa wala mo itanong og naghipo sa wala mo ipugas. Nahadlok ako, busang nilakaw ako og ilubong ko ang imong salapi sa ilalom sa yuta. Tanawa, Sir, ania ang imong salapi. 26. Miingon ang agalon, walay hinungdan og tapulan nga sulugoon. Nasayod ka man di ay nga nag-ani ako sa wala ko'y tanom ug naghipo sa wala ko'y ipugas. Nganong wala mo man gideposito sa bangko ang akong salapi aron mahibalik kini kanako nga may tubo na. Og miingon ang agalon ngadto sa laing sulugoon, kuhaan ninyo ang salapi og ihatag ngadto sa sulugoon nga may napulo ka puntil nga salapi. Kay ang ana ay iya hatagan pagdugang o makabaton siya labaw pa sa iyang gikinahanglan. Apan ang wala gayoy iya, bisan pagani ang jutay nga iyaha, kuhaon pagikan kaniya. O kining walay hinungdang sa lugoon, inlabay ngadto sa gawas, diha sa kangitngit. Dito maghilak siya og magkagot sa iyang ngipon. Magampo ta, Ginoong Dios nga labing gamhanan, daghang salamat sa lain na pud nga tsansa na imong gihatag kanamo nga buhit pa kami og pwede pang matudluan sa imong mga pulong. Nakahibaw kami, O Lord, nga ang pinakalisod na pagkinabuhi aning kinabuhi ang pagkinabuhi nga dili mosunod sa unsay imong mga pagtudlo. Salamat kayo, Lord, kay imo gyud ming gihigugma kining mga pulonga gamiton gyud nimo sa pagtul-id sa among hiwi nga mga pamatasan og pagkinabuhi. Lord, nag-angkon kaming mga Kristohanon apan ang among batasan makita ug ang among pagpanulti madungog nga daw walay Ginoo. Mao nga baguha in taon kami Ginoo. Walay usa gayod nga dili maigo sa mensahe. Walay lipod-lipod Ginoo madawat gyud sa kada usa namo karon. Salamat Lord nga kining mga mensahe dili masayang, dili maagaw sa kaaway. Mamo nga Hinuon ni kabaguhan sa tagsa-tagsa namo ka mga panghunahunang kasing-kasing aron ang among pagkinabuhi muhaom sa imong gusto. Kini mao ang among giampo ug gipangayo. Pasalamatan ka sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Kitang tanan maingon? Amen and amen. Magapanglingkod ta mga igsoon. Tapulan nga nag-ampong panalangin. Tapulan nga nag-ampo nga panalangin. Mao ni ang ato ang pagtuon nga kabuntagon. Usamang nag-ampo og ulan pero walay gitanom. Lord, dagay mig ulan, narong motubo ang pananom pero walay gitanom. Kining pagkatapulan mga igsoon, usa ni siya ka kinaiya sa yawa nga gibutang sa kinabuhi sa tawo aron ang tawo mag-ilang adunay Ginoo pero ang iyang kahimtang sa kinabuhi makita nga daw walay panalangin sa Ginoo. Magdepende na sa sitwasyon. Pareha sa atong mga kaigsuonan. Grabe ako witness jud ko aning ilang mga alantoson mga igsoon. Kay kanunay man ko magasusi nila o naunsa sila kauban pag may sa eskwelahan na dito na siya katulog niya ako pod
Tadi pa ko matulog, adugay man ko tulog, dato na kaayo nga katulog ng 3 ka oras, 4 ka oras nga na labi na nay mga buluhaton next day. Nasay ino na ko asawa ayaw ko pukawa. Pukawa na lang ko niya og maghatod sa eskwelahan. Kay mo na time na ko mga igsuon nga ampo nya daghan kay kog basahon. Nya inig maadlaw daghan kay may buluhaton. So ay may nga akong asawa ihatod sa ni dito undang na po kog pangwilding-wilding la punas ilis na po kay maghatod balik trabaho na po nana daghan yung buluhaton mga igsoon. So kining pagkatapulan mga igsoon kung na siya ang usa sa gibutang sa kaaway sa kinabuhi sa tao ingon nga kinaiya aron ang tao nga kanang makita diha sa iyaha nga walay panalangin. So mamalihog ko sa ako ang wife na ako'y props diri nga gianda para mas makasabot gyud ta og ayo mga igsoon. So payem na sa Oktubre. May sulod? Sige lang. Ano to sige kuha siguro. So kining pagkatapulan mura ni siya ani nga sudlanan aqua flash sudlanan og tubig. Nya kini siya na ni siya purpose. Ang purpose ani sudlan gayud og tubig. So kung ikaw nga nakadungog aning tinguga ingon ana ka kay naay purpose. Nay tuyo, nay tumong. Nganong tagaan magkaog kusog ni Lord na ay purpose. Nganong makakita man ka na ay purpose na nganong makadungog man ka na ay purpose nganong makalakaw man ka na ay purpose nganong duha ka buk imong kamot na ay purpose. Pero daghan kaayos mga tawo karon bisan pagani mga Kristiyanon nga sama ani walay sulod. Ana ay tulo gamay. Walay sulod. In other words, dili siya mapuslan kay wa man siya sulod. So na ako illustration dire. Patabang na ko ni Bro Harold ani. Aron nga makasabot ng tanan ani mga igsuon, sponsored by Pucari Sweet. Kamo taga company sa Pucari Sweet. Sunduin ko ninyo kay ako mong advertise. So, imo ni imagine ikaw ni, ang nakakita na yung amen. Kaya nasa likod di kayo kung kaklaros yung dako ay ako lang nag-i-estimate nga og dako si Roger doon na. Kita magpamuhan amen. So, kini siya mga igsuon, mao ni siya ang imong kinabuhi. Unya, kinahanglan gyud tang makahibaw o unsay atong purpose. Now, listen to this. Sige bro, isaka ko na. Ay, sana abrihi bro. Isaka lang. Di, kana lang sudlanan. Kana. Oh, isaka. O, sana kakamot. Itungod, ari. Isaka ba? Rumakit nila tanan. Kita mo, ane? Amen. Tinuod nga po ka-reswet ng naa sa sulod. Makabenepisyo kung lawas aning magtrabaho kay ubos kay ni siya og sugar o niya mag-refill siya mo ni siya gitorin. Tanawa ra gud ito mo ani bro. Kung nakakita mo ani ang atong kinabuhi na kung imo siyang sudlan masayang ra ang imong ihatag kay dili siya masudlan. Amen. Mo ni ang panagong tanggal. So, abi na. Ang yawa, nagbutang o pagkatapulan sa atong kinabuhi. Aron dili ta mahimong mapuslanon. O kay dili man ka mapuslanon, makahatag pa ka kasamok sa uban. Kay kung dili ka makatabang og pas-an, pabugat man ka. So gusto sa Ginoo,
nga mga pulong atong madungog, tangtangon niya ni nga takob, kini nga tabon, tanggalon niya, kini nga pagkatapulan, kini nga batasan, nga wala kay muti sa Dios, aron ka mahimong mapuslan, aron ka mahimong masudlan mga igsoon. May gusto sa Ginoo. Ba't kabalo ba mo? Nga bisan ng mga Kristohanon karon ng andit, panalangin, nag-ampo, panalangin, pero sirado. Parehaan eh. Sirado kayo, dili masudlan. Munang gusto ni Lord nga maabli yun na matanggal ng tabon sa pagkatapulan, kini nga batasan nga wakan mo tis Ginoo aron mahimo tang mapuslan. Pwede na inato dito, bro. Oh, salamat kayo. Ayaw na ni, bawiya ka ng puslan na. Ato libay. Nagamay na itong illustration. Pero kinahanglang masabtan na ito karon. Now, dara. Pag ikaw ron maigo sa walay kay nahitabo ni si mong kinabuhi, humanan ni. Warning na lang na siya sa uban. Mao nang ang imong naagian mahimong blessing sa uban. Di kay maingon ka, ako jay giigo ato, kay kisa may laing nga ako may naka-experience ato. So in general, ni siya, para ni siya for the congregation, for every believer, appeal ang mga pastor. Mga pastor, magwalit, tapulan, magtuon. Sige, pangayog ka alam sa Ginoo, pero tapulan nga mutuon. Dili lang ni siya so-called pastor, kundi mga magwala ni, mga Christian, kitang tanang, kinanglan gyud na ay kahaiton. Natay kay balo sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Now, atong gibasa karon ang parable ni Lord sa Matthew 25. Niingon nga naay tulo ka salugon. Pila ka salugon? Ang usa gihatagan og 5 ka puntel nga salapi. Ang usa gitagaag 2 ka puntel nga salapi. Kanang puntel kato ni siya, mura ni siya og sako nga gagmay nga mura ning bikingon nga naay sulod nga salapi. Basta kay puntel, pouch, unsa na karon kanang wallet bitang panakton? Unya ang usa gitagaag usa ka puntel. Ang unang pangutana, murag dili makiangayon pastor. Kay ang usa gitagaag 5, ang usa gitagaag 2, ang usa kay hatag. Nagpakita hinuon na sa tinuod nga pagka makiangayon, ano man, gitagaan siya 5 kay makaya niya ang 5. Gitagaan siya 2 kay 2 ra po yang makaya. Nya ang usa, gitagaan ang usa kay dili niya kaya og daghan. Muna nga, tagaan tag buluhaton, tagaan tag responsibilidad, dili diha tanan ihatag sa imo atungod kay dili pagani ka kasaligag gamay nga mga buhat mga ayo nakadaghan. Tanawa ka gusto kayo nimong mapuno imong bulsa. Pero sa gamay nga nasa imong bulsa, di ka kamao. O dapat tama kay bawo mga igsoon. So, kitang tanan, kabalo mo na mga nasinati nato diritanan naagian ni nato. Gamito nato ni instrumento aron mahimong pasidaan pod sa uban. Kung ikaw anak igo jud karon, kung ikaw ginikanan igo po karon. Kung ikaw magwalali igo ka, walay kaikyas ani, walay laptawan ani. Naapabata, amen? Yes. Now, ningon diha nga ang nakadawat og 5 kay nilangyaw na maglayo ang tag-iya, ang ilang agalon, ang nakadawat og 5 yan gipatigayon ang 5 ka puntel nga salapi, nakaginansya siya another 5. So, napuno na ang naa niya. Naapa mo? Magdunga na tagkatulog ini human. Pwede ra, mapampo ko na tulog. Gahagok lang ko itong buntag. Now, ang gitagang agduhaya pong ipatigayon. Wala gisulti kung giunsa niya. Basta kay pag uli sa galang ni ginansya po sa another 2, 4 na tanan.
Ang katapusan mao ni karon ang naas imong tapad kini ikatulong nga sulugon naas imong tapad dinhi agod mao na. Kanang na sa imong tapad mao ni siya ang ikatulo nga nakadawat og usa ka puntel. Atong basahon mga igsuon. Ningon diha verse 24. Diretso tas verse 24 giparaphrase na nako to kay gibasa nato ni. Kining verse 24 naa ni sa imong tapad. Ug wala lang ning verse 24 sa imong tapad, naa pud ni sa imong gilingkuran. Paminaw. Ang ikatulong sulugoon nga nakadawat og usa ka puntel, verse 24 ningon, unya misulod ang sulugoon nga nakadawat og usa ka puntel nga salapi og mingon, sir, nasayod ako nga istrikto ka kaayo. Nag-ani ka sa wala mo itanom og naghipo sa wala mo ipugas. Gipakasad-an na Hinuong, gihimo na Hinuong dautan og makasasala niya iyang agalon. Verse 25. Nahadlok ako. Busa milakaw ako og gilubong ko ang imong salapi sa ilalom sa yuta. Tanawa, sir, ania ang imong salapi. Wala niya gipatigayon. Sa laton nga pagkasulti, ang panahon gikan sa pagdawat niya sa gihatag na salapi hangtod sa panahon nga nahibalik ang iyang agalon, nasayang. Sa batanan nasayang. Kanang naa sa imong tapad, ngising-ngisi ra na, pero usik-usikan kay nagpanahon. Daghan kay nang gisayangan sa kinabuhi. Dire, focus up. Palihog lang. Kining akong ipangsulti karon na hitabo ni sa usa ka kinabuhi, o sa lain nga kinabuhi, o sa imong kinabuhi. But ang tanan nga maminaw karon isipa nga pasidaan ni natong tanan. Kay dili pa ulahi ang tanan. So, naa siya'y rason. Kabalo ba mo ang kining tapulan di mahutdan og rason? Puspon ako. Kining tapulan dili mahutdan og rason. Di ka basa sa Bible, trabaho manggod, manggod. Naghangig rason. Usara na, tapulan. Gitakluban na kas kaaway sa pagkatapulan. Then sunod. Ingon siya, sir, tanawa ra, diya ra. Walang labis, walang kulang. Kung magkano yung binigay mo, maora pod ang akong iulit karon. Verse 26. Miingon ang agalon, walay hinungdan og tapulan nga sulugoon. Ganahan kang ingnon ane, kabalo mo mga igsoon, kalang tinuod nga tapulan, og imo nang ingnon nga tapulan, masuko. Correct? Correct. Sakit man. Masuko ng taong tapulan, basta imo nang ingnon, wakay pulos og tapulan ka. Masuko na ka tinuod man. Pero sulayan ang tao yun kanang tao nga makugihon, inang tapulan, di na magtagad. Nga naman, ang iyang mga buhat, mga nagsulti. Kung unsa siya sa iyang kinabuhi. So, ningon siya, walay hinungdan o tapulan nga sulugoon. Wicked and lazy servant. Nasayod ka man di ay nga nag-ani ako. Sa wala ko itanong og naghipo, sa wala ko ipugas. 27. Shh. Pag nagbasa mo sa Bible, bantayi ang pangutana. Kaya daghang pangutana nga imong ma-encounter sa Bible. Ang usa niya na nga pangutana nas verse 27. Og ipangutana ni imong kaugalingon, ingon, ngano wala mo man ideposito sa bangko ang akong salapi aron may balik kini kanako nga may tubo na. Sa pagkatinuod nang wala lang ni siya naghisgot og kwarta, ang gigamit lang diri sambingay sa salapi kay mas daling masabtan kay ang tanang tao kung unang kwarta.
Napa mo? Amen. So daling masabtan. Ba't nag-isgot usap ni sa atong mga abilidad, kusog, talent? Makakita ka, makasulti, makadungog, makalakaw, makabuhat, kana, tanan, kung wa nimo gamita, walay hinungdan og tapulan nga sulugoon. Kinsay giingnan niya nga wala hinungdan og tapulan, iyang sulugoon. Kitang tanan nag-angkon diri mga servant, mga alagad, mga sulugoon sa Ginoo. Because Christian ta. Ang duha gingalan niya faithful servant. Good and faithful servant. Ang katapusan giingnan niya walay hinungdan o walay pulos. Kamo mga anak nakasulay pa mong giingnan mo sa inyong ginikanan wala kay pulos nga pagkaanak. Unsa imong gibate? Lami. Sakit. Nya pa yung mga ginikanan mahadlok na nang mubadlok basig maghikog ng akong anak. Hoy, sa Bible, ang anak na musukol ipabato haron mamatay. Old Testament na, balik ka dito ta. Nya karon ipampers na nato og ayo. Comfort pag Mahadlok ka nga suguon kay maghikog niya ni. mao. Gitan. Gisugo lang. Bantay mo ron. Ningon ang agalon ngadto sa laing sulugoon. Asa, ari sa tas pangutana 27, nganong wala man ni mo nagideposito? Nganong wala man ni mo nagipatigayon? In verse 28, og ningon ang agalon ngadto sa laing sulugoon, kuhaa kaniya ang salapi og ihatag ngadto sa sulugoon nga may napulo ka punter nga salapi. Kay ang ana ay iya hatagan pagdugang o makabaton siya labaw pa sa iyang gikinahanglan. Kini bitaw na aya kini mga kugihan nga dato na mas mudato pa na. Pero ang kabus nga tapulan Sindil. kabalo na mo asa na sila. Apan ang wala gayo iya bisan pagani ang jutay nga iyaha kuhaon pagayod gikan kaniya. O kining walay hinungdan nga sulugoon ilabay nga tos gawas sa kamit niya dito maghilak siya o magkagot sa iyang ngipon. Nagisgot na kabahin sa judgment mga igsoon. Eternal judgment ang last na verse nga atong gibasa. But ang atong fokusan karon kini bitang pagkatapulan na to. Mao gini ang pinakaayo na kagsangil na pobre magod mo nang wako pa mag-eskwela mo nang galisod mi karon. Kisa may nagsugod diring dato na kayo, although ang uban naagyot sa pagsugod. Pero kasagaran sa mga storya sa dagko kaayo mga successful o mga nangadato kayo nga mga tao, mga igsoon, dili tanan pod madato. Imagine madato tanan niya suguon ko nimo pahabwa sa imong septic tank. Billionaire ko niya kon maghabwa sa imong septic tank. Napamodha? So, naay mga dato magatiman sa mga kabos, samtang ang mga kabos magatrabaho sila sa pag-alagas, mga dato kay nag-alagaray man, amen. So walay makulangan. Now, tan-awa ra gud ni ang tingog commendation mga igsoon ngadtos duha is well done good and faithful servant. Maayo nga pagkatapos maayong pagkabuhat, maayo o kasaligang sulugoon. Kay kasaligan ka mas gagmayng butang, ngatagan kag daghang mga butang. Munay gisulti sa duha, at gisulti sa ikatulo mao ni wicked and lazy servant. Tapulan o dautan na sulugoon. Ikaw ni o ako. Kay bawo naman ni ika ug unsa ko kinsa ko anong wala man ni buhata. So doon ay mga tao na sa ilang buhaton pero wala nila gibuhat kay tapulan. So ang nahitabo, whoever does not have, even what they have will be taken from them. Kinsa daw itong naay ilaha, dautan, tapulan, ang naa nila kuhaon pag yun ihatag nagto sa
Unsay naa niini. Now, ang Proverbs chapter 6, verses 6 to 11. Panutihon, kapitulo 6, versikulo 6, hangtod sa 11. Usa ni siya kapanambagon mga igsoon gikan sa mga gagmay nato nga mga silingan. Dunay langit nun nga mga panambagon gikan sa mga gagmay natong mga silingan. Proverbs 6 verse 6 to 11. Panambagon ni siya sa kada usa nato kaniya karon. Paminaw. Ingon siya, go to the ant, you sluggard. Consider its ways and be wise. Ingon siya, lantawa ang mga hulmigas, ikaw taong tapulan. Go to the ant. O pamalandungi ang iyahang mga pagliho, ang iyahang pagkinabuhi, ang iyahang batasan, ang kinaiya ni ining hulmigas. Silingan na to ni bisakasan ni sila masilig rani. Pero tanawa ang ilang kinaiya o pagkinabuhi, ikaw tawong tapulan. No? Go to the ants, you sluggard. Observe siya, i-observe ning hulmigas, ikaw o tawong tapulan, aron doon na kayo makatunan. Nabisag dili pa nato padayunon ng asumpa, nakahibaw na ta mga igsoon nga ang kinaiya sa hulmigas, magkugi na siya. Basta walay ulan, napay kainit, napay kahayag, magsige naghapot og pagkaon. Dili ni pareha nang nasimong tapad, magsige nagkaon, di maghakot. Napa mo? Amen. Di ba lamig kaunon ng libre? Ambot lang. Nya makahilo kaunon ng imong hinaguan? Maunay utok sa taong tapulan. Dire tanaw. Ingon ang next verse. Next verse. It has no commander and no overseer or ruler. Wala sila'y pastor, wala sila'y pangulo, wala sila'y hari, wala sila'y kapitan, wala sila'y leader. Wala diha ilang ginikanan. Next verse, ingon ang verse 8, apa naghapot sa ilang pagkaon o nagtigom niini, giandam para sa tangulan. Ayaw i-conflict ng verse kay kamo manggo itong banggaon ng mga bersikulo ba. Ha, ingon mo ganitong ayaw pagtigom, dire giingnan og pagtigom. Dapat masubay nimo ang context, pero dili ka mahimo nga magtutudlong bakakon. Naghapot silang pagkaon. Ingon siya, yet it stores its provision in summer and gather its food at harvest. Kabalo ba mo? Diha sa paminimalay, dunay managsuon. Makabantay kaana nila kinsay kugihan o kinsay kugihan o gamay o kinsa joy mas kugihan o kinsa po'y pinaka kugihan. Kay bawag yung mga kinsay pinakatapulan. Kana laging galingkod sa imong lingkuranan karon mauna. Kasi mo kaingon mo nangigo ko ha. Wala. Dili ikaw nga akong igo ka ng kalingkod sa imong gilingkuran. Dili tanaw. Verse 9. Ingon ang verse 9. Tanawa. Dili. Verse 9. How long will you lie there? Uy, sakit naman. Galigid-ligid ra kay hindi kanus abaka mo bangon. Yos, lagad ikaw tawong tapulan. Kanus abaka mo bangon. When will you get up from your sleep? Sige ra nagtanaw video. Sige ra tanaw og vlog. Ang ga-vlog nagpala atong kalsada, gipangiluan ng kalsada, nag-income sila 100,000. Pero ikaw natapulan, sige ra naghigda, may pay ga-vlog ka. And sige ra tanaw, sige like, sige comment, sige pangaway. Walay gibuhat, ingon siya kanusa ka mo bangon. When will you get up from your sleep? Tulog. Kanus ka mubangon. Now, familiar pa ninyo ang kinaiya mga igsoon nga basta gani tapulan sinahan Check.
kakita ni siya nga ang iyang isig katawo or ang iyang amigo ni uswag nag-ayo, ni success na og-ayo, muingon ni siya. Gara naman na siya, kaya nadato naman. Nga makita ni sila, grabihan naman ka, oy, di naman ka ma-rich. Aray. Di ba? Ikaw pa Hinoo, inautan. Nga naningkamot ka, nagtrabaho ka, ikaw pa idautan, kaya di na ka ma-rich. Kung nana ni mga tao mo ingana ninyo, ingnan na yun, yes. Kaya kung ma-rich pa kunin mo, buhok, di pasabot, palihotang tapulan. Correct. Correct ka siya. Nagets na to? Nakita ang Pareho ta pala. puro ulod. Kailan mo ulod? Ood. Caterpillar. Nakita sila sa usa ka dahon. Nangaon sila sa dahon. Mga ulod ba? Green color. Gaistorya sila. Gusto, unsa man jud kay gusto nimo someday, dili Sunday. Sa future, istorya sila. Ingon na mo sa ulod ako. Kuntinto na kong makakaon og dahon hangtod mamatay. Yango-yango ang usang caterpillar nga ulod. Caterpillar nga ulod. Ulod lagi. And after pila ka weeks nakita sila usog, galupad na ang usang ulod. Kaya gato nga caterpillar, mahimo siyang butterfly. And then ka-istorya sila, ningon na din siya, oh, galupad-lupad na lagi ka. Naanalagi kayo pa ko. Biyaan naman lang ko ni mo diris dahon. Ningon ang butterfly, ngadto sa ulod nga, dili ta magpabilin nga ulod, mahimog yun tang butterfly. Nasabtan na to? Amen. And gusto sa usa nga ulod nga ayaw. Dapat pareho na ta nga ulod. Pareho na ta nga tapulan, pareho na ta mga matay nga nag-antos. Pareho na tang dili mo success, pareho na tang walay panalangin, pareho na tang walay kadaugan, dapat ulod ko ulod na buka. Kabatay man ang mga tapulan, gusto kayo ng mamarkada, unya, kanang mga nagtinarong ng eskwela, ila ng haynoon, tara upang ta, mag-outing ta, mga ligo ta, magtiligto kayo, uta kanunay. Ay, ang eskwela, ay. Wa may nadato og eskwela. Nakinatapulan ang problema, dyan kayo. So, nilupad na ang butterfly. Ningon na po sa ulod, di na ka ma-rich. Gara na kakayo. Nakasakyan na nakamotor, nakabalay, nakanindot, di na ka managad. Di na ka ma-attend sa atong mga tigong-tigong. Di na ka ma-appel sa ato ang mga reunion. Di na ka ma-appel sa atong mga tapok-tapok. Busy gani siya, no? Kay kugihan siya. Ikaw, kay kugihan. Mo-attend to ka reunion. Wag ko kay tampo. Ikaw pa'y kusog kayo mo habab. Aray ko. Pirangkahay na taani. Kahapit ang balik. Ang Ginoo kasigi na o gera. Pero mga Kristohanong gyapon karon wala nanubo. Magikalikay patay ni Gwale kay basig maigo na yung maigo ang tanang maigo. Kung naabot ni sa imong kinabuhi, therefore blessing ta kay mahimo ning pasidaan sa wa nakaagi sa imong giagian. And then ningon diha nga kung ang tawo magkalisod, unya mamatay siyang naglisod sa laragyan na niya. Sa gingayon ko na, dili tanan na sitwasyon, ingon ni anak mga igsoon. Naapa mo? Amen. Proverbs 26, verse 14. Proverbs 26, verse 14. Ako na siyang giwali kay nakita na ko ni sa atong mga pagkinabuhi ng igsoon, bisan sa ako, sa akong pamilya. Unya, kini yung pagkatapulan problema dyan siya mga igsoon. Proverbs 26:14, ningon siya, as a door turns to its hinges, so a sluggard turns on his bed. Kabantay man ang pultahan, ningon siya nga, kining tapulan, mura siya pultahan, nga naay bisag
bisagra. Kanang pultahan bitaw no, yan ay metal sa daplin nga mo'y hinungdan na maliso-liso siya. Matulod-tulod nimo, balik-balik ra na siya. Gikumpara ni anang pultahan kanang iyang bisagra or hinges ang usa ka taong tapulan. Nga sige siyang naglihok pero walay nakabot. Busy siya kanunay pero wala na tulin. Walay tulin, walay unproductive siya. Wala siya namhimo, wala siya namugna, wala siya nabuhat. Pero sige ngalihok. Unya ningon siya, nga kanang tapulan nga mahigda, murag bisagras pultahan. Sige lang liso-liso, hantod na lubat, mag-charge. Inig na full charge na, mubalik na po higda, cellphone, sige lang liso-liso. Murag bisagra, galihok, pero wak na tulin. Muna giingon sa Bible. Ingon siya, as the doors turns on its hinges, so a sluggard turns on his bed. Pamilyar ni mo rin? Muna yung gisulti yung mga igsuon. Then, sige nga nagliho. Pero dili siya matapos, wala siya matapos yung kinabuhi, wala siya mabuhat, nahurot ang iyang panahon, nahurot ang tanan, niya, pero wala siya nahimo mga igsuon. And verse 15. Kung imong padayunan sa verse 15 o 16 mga igsoon, ang 15 nag-ingon nga kining taong tapulan as sluggard buries his hand on the dish. He is too lazy to bring it back to his mouth. Iyang butang ang iyang kamot nga tos pagkaon ng igsoon. Pero bisan gani ang paghungit sa iyang kagalingong baba, di kamao. Napa mo? Amen. Gidescribe ana ang tapulan. Nga ultimo paghungit na lang sa pagkaon. Kasi gipasabot ana. Na gusto niya ang laing tao mumuhungit para niya. Gusto niya ang laing tao man maghago para niya. Muna description sa tao tapulan. Gaksa uban sa gugma ang nasa imong tapad inang ikaw gyud ni. Dali ah, sulti ba kayo mahungan ta? Sa gigayon ko na para jud ni nato. Pastor, di ko tapulan dagan kong gibuhat, saktan ka na ko niya. Kung tinuod ba ng dagan kang gibuhat? Then in verse 16, kining verse 16, tanawa ha? Tanawa ang verse 16. The sluggard is wiser in his own Kamu na adas likod kitaan ron niyo? hand when risen. Ako rin yung wife ako maglaro, wapa kayo. Dire na ta, 26:16. Anong sabi mo? Dire. Ingon siya, a sluggard is wiser in his own eyes. Kabantay mo ang mga tapulan, mo ni mga babaon kaayo. Sige ka suggest, aron daghanan ni idea. Mo, di ko ano. Daghanan ni sila ikasulti, unya ang ilang feeling sila'y insakto kanunay. Correct? Amen. Correct? Amen. Katawa ni Tingog, maugod kayo. Kanunay din silang mag-suggest, kanunay din silang magyaw-yaw, kanunay din silang mamuminto. Di ko maunang pagkakuhanan ni mo, gahiwin ka rin na. Kanunay din silang, basta, opinionista. Ambot, ang nabay word opinionista, kaya ako'y gagama, anak, ganyan buntag. Opinionista, kanunay mo komento, kanunay mo suggest, puno og idea, dili mo lihok, tapulan. Ya kamo girls, dasmag mo bisag tapulan? Di pastor, kaya naman siya abs. Makaon ha? Makaon? Kaniya to ang mga macho ng mga lalaki, kanang kugihan kayo. Karon ang mga macho ng lalaki, kanang kamaong picture. Ni ato ko Korea mga igsoon, pag uli din ako nag-post, wajay bisa ko sa kapag picture na nindot.
Kadito ko kamaungupaangay sa pag-adjust sa color, sa pag-focus-focus, 1.6, kung saan mga point-point, dito ko kamao. Hello? Ang matso karon nga mga lalaki, mga igsoon, kay kanang kamao mo, musaya. Tananatit. Hawak ko ang bit. Pastor. Muna yung mga matso. Basultihan mo na ako, bisag unsa ka bugat na trabaho ang gipasingutan nimo, lami kayo nga inigdawat nimo sa kwarta kay gikugihan nimo na bunga na sa imong kakugi, lami kayo na nga kwarta gamiton. Amen. Naapa mo diha? Amen. Kita pulang kusog kayong magunahon, dali kayo ni makakomento, dali kayo ni makahinaway, dagan kayo siya ikasulti, pero ang iyang mga buhat, zero. O daghan ni sila sa simbahan. Daghan ni sila sulod sa mga Kristohanong kasimbahanan. Sige ra hilak og panalangin pero walay gipang buhat. Bisag naghatag na si Lord og ulan, wa gyapon kay naani kay wa kay gitanong. Before nagampo og ulan mga igsoon, nagtanom muna sila. In advance, pag-ani, nag-pray na sila, Lord, June na, month of June na, Lord, month of April and May, dili, kaya mo ulan, Ginoo, pero need may makatanong tagay, may ulan, Lord. Nga nung nag-ampo, mag-ulan sa panalangin. Nga wala man kayo gitanong, wala man kayo gibuhat. Then muna ang problema, mga igsuon, sa mga taong tapulan. In Proverbs 15:19, Proverbs 15 verse 19. Sayon kayo pag ilan yung taong tapulan. Mga girls, pag may maninguha, ganin ninyo, ato silang balay. Mao ba ng mga laba, siya ba'y galaba siyang brief? Kamao bang mong flash sa anidoro, kabalo bang mong kiss-kiss sa anidoro? Di kay cute mong yun siya, pastor. Humot o ilok. Limpyo o koko, pastor. Nga bugnaw kay siyang tingog, pastor. Nga ano ka na mga DJ sa FM radio na makapaminaw ka murap kayo, kagula, wapuha niya, oy. Bokong tingog na. Ganun kayang tingog, bugnaw pas ice cream. Sa personal kay maupog na. Makabanhaw o buhi. So, ingon siya, Proverbs 15:19, diretanan. The way of sluggard is black with thorns, but the path of the upright is a highway. Siya, mag-una tas literal sa paglantaw nimo. Dunay mo sa kabalay diha ang na diha sa sulod tapulan. Pagtan-an mo sa agianan, halos di na makitaan ang agianan. May gani gigrass cutter ni Alma diha gahapon. Kay bay naghanang moagi ang mga taga-church masimba, moagi ang nagpuyo sa church, moagi silinganan, ang galimpyo taga-purugdos. So tanawon nimo ang balay sa tapulan nga iso, ningon ang Bible nga ang iyang agianan sampinit. But kung atong lauman ang paghubad ni lantaw kayo paminaw. Ingon siya nga highway lapad hinlo ang agianan sa taong butan. Apan ang taong tapulan tunokon. Kung maghisgot gani kag tunok, kalisdanan sa kinabuhi. Murang anang lisuda sa kinabuhi kay lisod na tanda ang tapulan pagyod. Kabalo mo ani mga taong mga igsoon? Kung makita nimo ni silang kugihan diha sa Ginoo, dili ka mahadlok nga mo share sa imong blessing ngadto nila. Pero kung tapulan na gani kusog pang musukol o ginikanan bisag naa pa kay blessing ihatag na lang nimo sa angayan. Correct? Amen. Galingkod ka diha, gamay ra kayo ang imong sweldo, kabayad ka og tax. Muna nimong paningkamot, trabaho, kabayad ka og tax. Pag-abot sa panahon, magpasikat ang gobyerno, manghatag kayong ayuda ngadto sa mga tapulan para isugal, ibisyo
Pupuli maabot din nila. Kinalisudan kayo mga igsoon. Sa imong kasing-kasing na agyo kay kaduol nga ng ingani man gyud ang kinabuhi. Kung kinsay ang ayan mga nag-antos ang mga tapulan, mga gihimong prinsipe o mga hari. Ang problema karon sa Negros Oriental ang daghanang katubhan. Atras ka sa 30 katuig mga igsoon, dili problema ang pagpangani. Karon problema na ang pagtanom, ang pagpangani, kay wala na kayo mo tanom nga magpasuhol, wala na ko kayo mangani nga magpasuhol, kay giayudahan na. Purpose. Lumalis, paminaw. Although na ay mga taong worthy, na ay mga taong angayan, nga hatagan o panabang. Kisa ninyo dire duha TL, wala kay TL, wala kay kamot, di nakakakita. Angayan ka o panabang. Sa mga Kristohanon, mga igsoon, dapat nato na i-change. Dagan kay ko gipray ni Lord. And that is why giubanan ako sa buhat. Ingon ko sa Lord, mo ni Ginoo, kani unta nga dapit, mo ni kuan. Sige, hinahinayan pud nako ni. Kaya nga akong giampo, dapat gyud pod makit-an. Naa kay gibuhat. Ang tanawan ingon siya kining kugihan, lapad. It means nga nindot nga ugma, nindot nga pagpanaw niya sa iyang tibuok kinabuhi sa umaabot kay kugihan siya. Naa pa mo? Amen. Diya. Sa gikaingon ko na ayaw ni ikasakit kung maigo ka kay pasidaan ni para sa uban. Blessing ang naitabo nimo kay naginulsol na ka o gibako na ka sa Ginoo apan mahimo ning pasidaan sa uban. So ayaw una-una ang ikaw magigo ani kay para ni sa tanan. Kay kung nahitabo ni sa imong kinabuhi, therefore bless ka nga sinati na nimo ni adi na ko nimo ni usbon ug mahimo ni nimong isulti pod sa uban nga dili ni buhaton. Amen. Amen. Kasagaran sa pamilya, kung kinsa patong buutan nga anak maoy magantos tungod ining konsentidor ng mga ginikanan. Kabalong mo langoy ang anak ni ambak sa tubig nga gituyo, dili mo langoy. Ang muluwas niya karon kadtong bag-o lang nagkat-on og langoy nga anak. Luoy mangud kayo kay mo magunang mabuwang. Igsuon maguna nimo. Dabangin tawon muna yung taon niya panikamo trabaho. Galisod og kaon kay isip ang kwarta, lisod og pangbayad sa boarding house. Nya dunay igsuong tapulan nga pabadlong. Tabangi luoy kay igsuon gina nimo kaloy. Ingna ba ma? Luoy siya na. Wa ka na luoy na ka. Siya maoy nihambak diya aron siya malumos. Kamao na siya mulangoy pero wa niya gipili niya di siya mulangoy. Kanunay nimong luwason. Next thing himuon na gyapon na niya. Nas mama, na ako mga igsoon, na sila. Hatag time na siya makantos aron siya may balo. Init kamatay nimo maglisod na siya. Kay wala nimo tudlo unsaon ang pagkinabuhi. Imo rang gisugtan nga mahimo siyang tapulan. Ako ning pangisgutan diri tanan. Sa gikaingon ko na ayaw na ninyo i-personal kay para ni sa tanan. Daghan po nga naghuwat sa wali sa social media. Silutan ang buutan nga sulugoon. Diya sa usa ka pamilya dunay problema, nakapatay, nakapusing. Napriso karon. Musakay og motor, tapulan ng mangita kwarta, mang hold up, gidunggab, gipatay ang nang habal-habal. Gipusin. Nadakpan, prisohon, ang ginikanan mo ingon sa iyang mga manghod, tabangin ninyo.
Naman may mga trabaho, tabangan na to. Kamoy bayad sa abogado, kamoy luuya tayo. Ang mga buutan ng mga tao sa pamilya. Tungod aning konsentidor na ginikanan. Magkautang-utang. Ang tapulan, magsipangutang, unya ang kugihan, nga igsuon, nga nag-ago og ayon, labi na to as abroad, gamay ra kayong sweldo dito, although dako nang lantahon dire, pero kung dito ang imong pagkinabuhi, gamay ra kayo kay taas ang living expenses dito. Ang tapulan, magsipangutang, red horse, kahon-kahon sigarilyo, o kahon-kahon nga tagay, barkada. And then, ang pabayron, ang tuwa sa abroad, nga halos walay pahulay, nagkasakit, dili gani ka pa doktor, dili gani ka palit og tambal, kay isave ang money. Dagan mga Kristohanon, opportunista, pag na uli sa abroad, taga-imid. Sunod. Nabuntis, nakapabuntis. Isa na kanto sana igsuon. Buutan na igsuon. Kabangin mo ate na. Ikaw magulaman na trabaho. Wala siya ka mag-eskwela. Kaya mo ni. Luuya kaayos. Buutan na sulugoon ni ining mga konsentidor na mga ginikanan. Kamang mga konsentidor na ginikanan. Kano sa mga magsugod o pantos? In fact, sa pagkatinud-anay lang, mas dako mo na gasto. Financial o emosyon sa mga anak na badlungan kaysa sa mga buutan. Nabuntis, nakapabuntis, tabangi taon, maluoy ka, igsuon manani mo. Huwag yung ganun is papaningkamot sa iyong buutan, anak. Sunod. Nangaway. Basta dagang problema ni napalae. Dagang kay ko makita ron sa social media mag-post, mag-gym ba? Ano ito? Dire tanong sa nakutanan. Ano ni pakita niyo silang muscle. Picture. Niya pa abs. Sa balay di maglung-up. Ay kung gra-grae, ano yung gym, mga abs ninyong gahood rin? Mangayo, pag-supplement sa ginikanan, mamapalitig o, kung saan ang imno na amino? Mamapalitig o supplement na imno niya. Pagpaliok-lihok na dahil silang mga muscle, pag nakita yung muscle, naaba kayo, di bayan ang makanan ka, inanayin anak ka? Nakasinula na? Kana rin tapulan. Nang-apply og trabaho na dawat sa restaurant. Nyahapit na manirado doon ay bagong nangabot kay mga on. Tapulan na! Maguna-una na lang. Karoon pa sila nangabot nga mag-close na ta. Abo na yung wara batay, bayad nga batay. Di magsirado na mo. Sige, isarado na. Pagawsan na sila. Isirado ang iyong tindahan. Ang malugi na. Ano, good? Hindi na magkakagusto mo, sir. Hapit na closing mo tapulan. Ang mga ona dito ni abot mga alas 7:30. Musarado na alas 8. Ang mga crew bukat ang dagway. Unya dili na kayo mo lihok. Tapulan nagsugod. Isarado na lang. Ginahan nyo. Ayaw na mo pakaon. Sarado na. Apply pa kang trabaho. Nya pamilyar na ito, umingon na dito. Lones na po. Resign sa trabaho. Resign. Gusto mo kakag-highway mo kinabuhi. Baliktad na ba ta? Kaya ang resulta na mo na tunukon nga kaugmaan. Ay, tapulan. Nga ginagawa makakapuntaan ng tapulan mga igsuon. Proverbs 24:30-34. Daghan ka Proverbs? Proverbs 24:30-34.
34. Ingon siya diha. Abot mo ka, Salmo din. Proverbs 24. Unya 30 hangtod sa 34. Na? Ingon siya, I went past the field of the sluggard. Nakaagig yung kong umahan, farm sa sluggard, sa tapulan. And past the vineyard of someone who has no sense. Kaagig yung kong tanuman, yuta sa taong way huna-huna. Tapulan o way huna-huna. Next verse. 31. Thorns had come up everywhere. Sampinit yun. Nya, kabalo mga itson, ang umaga ni or farm, nag-iiskutan, kung ato na siyang tagaan of spiritual meaning, sa mga Israelita, ang farm, literally farm, pero kasagaran naghisgot yun sa ilang future na kinabuhi. So, ang mga tao, nag-observe yun siya, kita, yun ko, o kinabuhi sa taong tapulan, farm niya, yung tanuman, yung kinabuhi. Punog yung tunog. Mana yung isulti diya, mana yung observation. The ground was covered with weeds. Weeds, sakbot na tunugon. And the stone wall was in ruins. Ang iyang pader, ang iyang kuraw, guba. Muna'y tawong tapulan. Munang atong ayuhon na atong kuraw, dre. Araw pa sa milan tang pugihan. Mangil-mangil ra. So, ang pader daw, guba. Ang mga panday. Shhh! Kisa ka mao dre mamanday, ingong amen. Wa? Bisa murag ka mao. Wa kaya ko. Ultimo mga asawa ka mao nang mamanday. Mutanaw pala ko na sila hiwi. Kasagaran sa mga panday lami kayong motrabaho sa laing balay. Pero ilang balay unsay forma gagahiri. Para ba itong among dakog dito? 5 years na, gikan pa itong bagyo. Ang dapog na halingan naman sa likod. Nya kay ang tak-angan diha kay buing ana naman natin nila ang tak-angan. Mangilan nagbato ang mo libre. Naon sa demo? Ginama pa to ni Bian. Kuya Junel. Kisa itong anak Kuya Junel na dako? Gigi. Si Gigi na yung kumato. Kalimot ko. Ingana na siya. Ay. Kapoy. So, and the stone wall was ruined. Na ay protection. Pero guba na. Dahil mga kinabuhi mo na tunukon na ang ilang kaugmaon nga naman. Wala'y protection, wala atiman, wala tanan. Ningon pag yun na kining maong tapulan, wala'y huna-huna mga igsuon. Kanunay nakulangan. Nagsalig og ayuda. Kung tabi sa gobyerno ako nahisgutan ka ganina. Makahasol sa uban. Di ba niya makahasol sa uban nga mangawat ramani, manunggab ramani, mamusil ramani. Manakaraw manig balay, etapulan. Masinahon sa kadaugan or success sa uban. Mura katong ulod ni mo just butterfly. Di naman ka ma-reach. Gara naman ka kay lupad-lupad naman ka. Munisay tapulan. Sunod. Magpasigarbo sa dili iyang hinaguan. Sa garas tapulan, no? Garbuhon. Garbuhon. Ako makaila kay kung ano makasabot kay kung ano kay kaning church taghag tawo. Sakit kayo kung heart matag adlaw. Nagtinuig na nga ano man jud nga ni. Saro jud wa jud nakaton jud. Digit pwede mo tabang. Picturean ako. Digit pwede. Wala jud na sila madungog na ng istorya nga magulat ra ko. Gulat ko ko, si Lord ay mamuhat anak. Teka ako'y mo himo og action. Murag di na magsilbi na imong kan, di na ta maguban. Ipanugilan pa ka, ikaw pa dautan.
Gulat ako ni Lord, Lord, unsa mo man ako ni, na lison man ang ani nga tawo. Sino de bala na may mga yun? Magpasigarbo sa dili iyang naguan mo ni ang tapulan mga ito. Nakaroon, gi-encourage ng tanan kami. Ecclesiastes 11:6. Kinahanglan nato ning buhaton. Ecclesiastes 11 verse 6 dingon, sow your seed in the morning and at the evening, let your hands not be idle. Ningon siya nga, ipugas mong binhim sa butangon. Pagkugi, bisan sa kagabion. Ayaw pag tinapulan. Sow your seeds in the morning and at the evening, and let your hands not be idle. Himo ang imong kamot dili tapulan, kinahanglan makugihan gyud. For you do not know which will succeed, whether this or that, or whether both will do equally well. Wala magkakabalo kung asa gyud ana ang someday. For example, season man ang tanan. Ni kumpra dahil kag 5 ka truck na face mask o face shield. Nahuman ang COVID. Di na mahalin. Di ba? So kay season man tanan. Ingana po na sa kinabuhi mo na, naka-realize ko na player ako na nga okay, inganihon ako ng mga tawanan ni. Utog sa akong trabahoan ninyo. Kung magmasa ko diri mo masa mo diri, kung mag-welding ko diri mo, then ako ni silang hotdon og tudlo og drive. Kay in the future og dili sila mag-ministry, ang driver gikinahanglan bisan asang dapit. Mas tiro na ko ni sila tanan na diri. Ngano man? Ang drive ka. Uy, wa may biyahe ron. Yahay, wa na putayin ka. Namin ang inahanglag welder. Apila ko na, Brad. Kamao ko na gamay. Itanom nimo dito, diri, diha. Ipahiluna nimo ang tanan. Kaya wa ka kabalo o asa ani anak makaharvest ka. Sa laing bahin, sa sayong kabuntagon, inigmata nimo, kumpleto ang kusog, lami kayong ihago. Pero kay muraman o pultahan, sige ang galigid-ligid sa igdaan, di matulin. Sow your seed in the morning. Bagong kusog. Liho. Buhay. Yan ay mga anak, tubluan ako. Muna itong buhaton, mas ko ang ginikanan. Himuan na lang na imong anak na. Duyanan na. Ang itong magpurintain na, duyanan na. Ibibiro na, ilayaper. Grabe ginikanan ng mga anak may joon. Tagaan ako assignment. Inignaapas yung balay ang inyong trabaho kung maunay, trabaho anay. Huwag niya na trabaho, akong pangutan ng ano man. Di mo sugod si mama. Hala! Kay dali ko na kong hilantan nun. Kay basin niyang mapaakan kong halas. Misuda po yung nga niya So, katuni ang tanan, nagikinahanglan katunan. Ipaintigayon ni mo tanan. O dili mo ayon ni dire, at least kamao po kuari di ako laing tanong dire kani makarvest ko ani o di ko karvest ani diri kamao po kuani nga buhat basi dire ko makarvest katunan tanan. Hello? Gasalig ka kay artista ka lami kay kang mo acting mo nya karon kay puro naman artista kay na vlogger na tanan. Sa una, esperanza naman ang atong makita si Julian Santos naman mula sa puso si Kuan naman Rekuyan og si Claudine Barito. Bakit nga ba ang puso pag nagmamahal na? Nakaroon artista na tanan. Nakabalo mo aning tapulan mga igsoon. Busy kaayo siya sa daghang mga butang pero wala siya tinuod nga panahon sa tinud-anay hindi kinahanglan. Ikaw niyo ako, busy kayo ta pero ang tinud-anay nga kinahanglan nga tagag panahon
ang tinuoray nga kinahanglang diha ka magpugi wa tay panahon. And that is why daghang Kristohanon magka-problema. Kabalo mo, kanang daghan kang problema, nya daghan kang babuhat, malinawon kang matulog. Sa mga construction worker, karelate na sila ani. Sa mga nagtanom, karelate na sila sa mga naigibuhat. Kami, mag-construction ining kagabi, ma-feel na mo ang grabing nakapoy, yung katulugon kayo, yung maghigda ka, marag satisfying kayo, baka nang marag kang natakbaw, aning adlaw nga, ay, nadyan minabuhat karon. Inigmata na mos pagkabuntag, magkape among atuon tong among gibuhusan, igahe ng simento, luntang ng taon, malipay ni sa among buhat. Diba ang mga nananom ingana po? Amen. Nagahago, kag-ayo, tanom, yun ni mo, sakit kay mong likod, igigda mo pagkagabi kapuyag yun. Inigmata yung buntag, kapi-kapi, kagatanaw-tanaw, kasi mo mga tanom, tama? Amen. Nalipay kang nagsugod, naggawa sa mga bagong dahon, niya nagsugod, nagbulak, ikapi-kapo ni mo itong mga bunga, nga gamay mo kayo, lipay ka! Relate much. Pero imong anak, to apa si daanan, di yan, maibot ito, sigil mo miso-miso. Makatulog na ng imong anak nga gagunit o cellphone. Patuloy i-glow iyang kamot. Kanang glucius good. Kanang iyang kamot, iyang mga tulog nga gagunit sa cellphone, patuloy i-glucius. Inigmata na niya. Wala. Muna na iyang kinabuhi. Di na matanggal sa iyang kamot iyang cellphone. Nga na. Kanang magtindahan ka mga igsoon, magama kang sari-sari store. No? Kanang nagtulog nimo, salamat kayo Lord, kadagan kay kog halin karon niya. Inigbuntag, ka-devotional ka, Lord, salamat kay Ginoo nga karong adlaw daghang mo palit Lord. Mamayad po sila Lord. Lord, wa pa ka humakampo nanay ayo. Utang ako. Nanay customer. Hindi, ato ni mo tanan dito, di ba, malipay ka, Allah, magbahig-bahig ka, magtrapo-trapo kasi mo mga display, gasulat-sulat ka, Zondrox, Discity, Silver Swan, 8 pesos, imo pagsulat-sulat, di ba malingaw ka? Amen, si Manding, ay! Di ba og naa kay buhat, malipay ka? Dagan kayong gikabisihan, pero ang gikabisihan dili unta ang ngayan nga mao gayoy hatagan panahon. Unta dili unta maoy ang ngayan kabisihan. Busy sa mga butang, wala na'y pahulay. Sala na po na mga igsoon, neta kapahulayan. And paminaw, kung kinsa paning tapulan, siya pa'y kakaon sa unod sa isda, ang kugihan binlan og ulo og buko. Correct? Much. Kung kinsa pa'y tapulan, maoy nahimulos. Ginikanan tanawan yung mga anak. Kung kinsa pa na diyang badlong ang tunga ang tanan ninyong income niya. Ang kugihan ng antos, di gani kapalit o kaugalingong tsinelas. Kung sa kalibutan nangitag justice, direpod sa church nitag justice. Ningon ang Bible kadtong walay yaha ug unsay na niya kuwaon og ihatag ngadto sa mga naanay ilaha. Munay justice sa Bible. Kay ang angayan, ang tapulan gyud na siya, tay mahimo. Hangtod na kana siya magbago. Kung kinsa pa'y walay gibuhat, kung kinsa pa'y tapulan, maoy nakakaon og nindot, maoy nakakaon og lami.
ang amahan o ang inahan gahago og ayo didto sa iyang trabahoan aron makapalit og pagkaon. Pagpangaon na mga anak nga tapulan sila nagkaon dito og lami. Pagkaon na ang amahan na nga naghago, ang inahan na nga naghago mo na mukaon. Ang nabilin na lang ulo sa isda o bukog. Because ingana ta. Himuon natong malipayon ang kinabuhi sa mga tapulan. Nag-pray ng blessing. Pero ni kooperita sa kaaway, ni kooperita sa mga batasan na nagbabag sa panalangin. Gusto na tang magpabili ni ini, mga anhita rin, mga nagdayeg sa Ginoo. Pero ang babag, ang batasan, ang mga kinaiya, sama nining pagkatapulan, ni aras atong kinabuhi, hantod na ni sa hantod. O niya, mawala ta atong mga anak, mawagya po yung batasan, o mawagya po yung mga batasan na ipasunod nila sila mga anak. Kanang na ay tapulan, samok ni sa uban, kaguliyan ni sa uban. Imong anak tapulan, naminyo og anak sa kugihan, nga kugihan pod. Away mong taman. Mag-away mong taman. Nga naman, imong anak kugihan kayo, naminyo og arang tapulana, di ang imong anak mo'y luoy kayo. Imbis bahay ng trabaho, imbis magtinabangay, imong anak mo'y luoy kayo, kulatahon pa. Ingon pa tos kalibutanon, mga tuo-tuo, nga mga iyas kalibutan, ayaw pag na mo puyo sa imong balay, nga wak-wak. Kaysa mo puyo sa imong balay, tapulan. So, gipakaon og ayo, giatiman og ayo, kani mga irresponsible sa ilang kinabuhi, nagsayang-sayang silang panahon, walay mga plano, walay ipangbuhat, mga tapulan kayo, walay giuna-kuna. Sila pa ang giatiman pag ayo, gi-vitamins pa. Palitan pag food supplement ani ilahang pagpamasol. Pag himo-himo, gusto na, bukad-bukad sa amin, palitan pa nimo. Nya, mapalitin og sapatos. Basketball kayo, update kayo, pero buluaton sa bala, di mo tabang. Palitan pag yun mong sapatos, ka na. Padayunan na. Because ginagantihan nato ang mga tapulan sa atong balay, samtang paantuso nato ang mga kugihan na nasa atong balay. Pagkanon at imanon kayo ay vitamins pa. Nya, before siya matulog, busog na siya, imo pang i-massage. Kino sa man hard. So lang, so. Tanawon nato kung sa gisulti ni Apostol Pablo, 2 Thessalonians chapter 3 verse 6 to 15. 2 Thessalonians chapter 3 verse 6 to 15. I consider myself nga giginahanglan pagyudpod ko nga makat-on, so ang akong ipangwali ako'y unang maigo. So di ko gusto ma-disqualify ko, so everyday na ako'y buhaton para sa kay mayaan sa Ginoo. 2 Thessalonians chapter 3 verse 6 to 15. Nabot na 15 diretso ha. Ano ako? Sige ato lang masahon mga igsoon, madali ta. Bisaya na akong masahon. Katong walay Bible, follow mo sa screen. 2 Thessalonians chapter 3 verse 6 to 15. Ingon siya, verse 6. Mga igsoon sa ngalan sa Ginoong Jesucristo, palayo kamo sa tanang kaigsuonan nga nagtinapulan o wala magtuman sa ilang mga pagtulunan o mga pamatasan nga among gibilin kanila. Unsa daw buhaton? Palayo man ang mga tawanan. Unsa itong ibot? Gi-awardan nato. Mas gi-priority. Mas gi-atiman. Bitaw lang na puti. Kini nga mo ang kual. Nadyo yung mga panahon ng ingana, mareklamo si ate. Mareklamo si ate. Munang palingkuro na po na ako siya, ako siyang eksplinan, o ako siyang pasabto. Kaysa, hindi niya mabantayan, nag-iatiban siya po, kuguson po siya, ingana. Kaya makita, ako sara, kanunay. So, reklamo siya. Nga mo na.
Siya yun, ate, di ba, yung mong edad, mo kung mong gibuhat ni mo. Mata sa mo. Yung karon kay big naman ka, niya, tanamang tiyan ni daddy, bugat na daan, duha pa mong kubuso. Nga, kabalo mo, mag-self-pity. Kanang naas inyong balay, na pugihan, mag-self-pity na sa kanunay. Kay siya, unta, maoy angayan. Rewardan, gantihan, panalanginan, at imanon, wala ni mo buhata. Kinsa patong badlungon. La, timanon kayo. So, palayo kamos mga tapulan. 7. Kaya nahibaluan ninyo nga angay kamong musundog ka na mo. Wala kami magtinapulan sa diha pa kami uban kaninyo. Verse 8. Wala kami magpadulot o pagkaon nga wala namo bayre. Hinuon nagbuhat o nagbudlay kami sa adlaw o sa gabi aron dili makahasol kang bisan kinsa kaninyo. 9. Gihimo namo kini dili tungod kay wala kami katungod sa pagpangayo og suhol kundi aron mahimo kami ninyong sumbanan. Ngano daw tang magbuhat, magkuging, mahimo tang example. Kabalo ng mga igsoon-lisod, bayaw kinalisudan. Pero kinahanglan nga bisag lisod buhaton nimo. Kanang tibok adlaw bugbog kay kag trabaho. Hatod mga bata sa eskwelahan, tuon, basa, nya inig kagabi o kagkas listahan aron naghana kay mo to silang iampo. Dahil himuon pa dyan nato atong rason nga busy, walay time sa Ginoo. Lisod. Na ikaw pa'y magkinarpusa, di maghatag o prayer request. Verse 10. Kay samtang diha pa kami kaninyo, giingnan namo kamo, ayaw pakana ang dili mo. Sige ka, tiklaan mo tapulan, pakaon po mo. Di ba? Ayaw pakana ang dili mo trabaho mo. But for even when we were with you, we gave you this rule. The one who is unwilling to work shall not eat. Of course, sa ilang context. Labi na dili enough ang pagkaon. So imong siguroon itong naghago. Kaya kinanglan silang kusog. Kakaon na sila. Verse 11. Gisulti na mo kini kay nakabalita man kami nga may pipila kaninyo nga nagtinapulan o walay laing gimo gawa sa pagpanghilabot sa buhat sa uban. Mo lagi ni batasag tapulan. Sige rin pamantay sa binuhatan sa uban. Sunod. 12. Busa sa ngalan sa Ginoong Hesus, nagsugo kami nga pasidan-an ang nagpasidaan ni ining mga tawhana nga kinahanglan nga magpuyo sila nga malinawon o magtrabaho alang sa ilang kaugalingong panginabuhi. Mga igsoon, ayaw ka mo pagtapos magbuhat og maayo. Kung dunay dili mo sunod sa among gisugo pinaagi ni ining sulata, pasidan siya og ayaw na pagpakig-uban kaniya aron maulaw siya. Ayaw siya isipa nga kaaway apan pasidan siya inuod ingon nga igsoon. So wala may pastor, taas kayo kong tsansa maghihatag, taas kayo kong panahon maghihatag. So, pinalisudan kayo mga igsoon. So, kita mga Kristohanon, mag-sharing kita sa atong mga blessing na. Pero, ayaw lang po himo ang imong blessing gamiton nimo sa pagsuporta sa mga kinaiya sa yawa.
mga ginikanan. Kamu gahagaw sa gawas, ning uli kamar gapon manglaba. Kanang inyong mga anak ga-drawing lang sa kuko. Tuduin nyo. Inig-uli nyo, manglaba mo, inyo rin labi. Ma, wala man lang ito isuot. Wala man ka nang laba. Ingaraw ko. Amen? Ano yung mga anak, pangutanan ko sa sudan, ma. Ma, ako sa sudan. Nakagihatag nga pang tiyangge, pamalingke. Wala. Sige, isudan na yung tudlo. Mupay mo reklamo. Wala na gani kay gibuhat no. Ikaw pa'y gareklamo anang sudan? Ma, mura niya itong sudan. Na, pila may mong gihatag nga pamalingke na ko. Wala. Isudan ng imong tudlo. Chorizo mo na. Paaka dayo na ma. Lami na nga karne na. Di ka himuko na to og mga Unya manangil na dahil ta. Ay, kurap. Puro man jud kurap no. Bala na sila kurap. Basta kay ikaw dili. Di naman makaon. Salamat kayo masahod. I love you, day. Undang na ko. So, ang 1 Corinthians chapter 15, verse 58, nag-ingon, always give yourself fully to the work of the Lord because you know that your labor in the Lord is not in vain. Ayaw ka mo pag tinapulan sa buhat nga mataro, makapaymaya sa Diyos, mga buhat diya sa Ginoo, tungod kay nasayod man ka mo, nga ang inyong paghago, dili gayod, makawag gantihan Diyos. So, sa pagtapos, ang atong awit kaganina nag-ingon, I am free to live for you. I am free to live for you. Grabe na itong worship team, no? Na siya nga, sulti ka niya? Lord! Hindi na nakisulti, kaya katawa siya. I am free to live for you. Tinuod ba ka magawas ng magkinabuhi para sa Ginoo? O ang imong pagkatapulan, maoy, naggapos timo. Ang ikaduhang kanta, sa pagmata sa kamuntagon, presensya mo. Pila ka buok dire ka kanta nga tinuod tong nahitabo sa imong kinabuhi. Tanan ka kanta pero dili tanan ka buhat. Nga naman, busy ta sa dili ang ayong kabisihan, busy bodies. Pero sa angayang hatagag panahon kugihan, wala tay panahon, wa tay una-una og tapulan ta. I-blame nimo ang Dios sa imong kahimtang, i-blame nimo ang imong isikataw sa imong kahimtang, resulta na sa imong pagkawalay una-una og pagkatapulan. Kabalo mo, hangtod na naaning tapulan sa inyong panimalay, kanunay ning maghapot og problema, kagulanan, kalisdanan o kasakitan. Hangtod nga naani sa imong balay ang mga taong walay huna-huna, dili mo maubsan og problema, dili mo mahutdan og kagulanan, kasakitan. Although naay mga kasakitan alantuson problema nga gitugutan sa Ginoo kay na siya purpose. Pero lahi ang problema kay mag-antos ka kay tapulan ka. Nagkasinabot ta ani mo igsoon. Mga ginikanan o mga batan-on, mga ginikanan, tangtangan ang imuhang kinaiya kay ikaw mo naghimong tapulan sa imong anak. Mga anak, inigmaminyo na niya mo, ayaw himo ang tapulan ang imong anak tungod sa imong pagkakonsentidor. Kung doon na kay anak na buutan, gantihin na. Natigbagong sapatos, palitig cake, katong tapulan, kuha na sa kabok, butong, ablihi, butang straw, na happy birthday. Na, ilan mong butong? Gatorade man eh. Ano?
Hindi kay ato siyang anon kay aron lamang po kay luoy biya po makahuna-huna ano po siya mabisag nga na siya niatinan namatay na lang ang buutan kay mo'y nakantos ug gipasagdan ang tapulan nabuhig dugay kay giatiman pag-ay dayon nag-ampo og panalangin si Emilio nasa'y sakit nga lupus kabalo mo kung saan nga sakit ang lawas ni mo natay gitawag og immune system. Nga ang immune system siya ang sundalo sa imong lawas nga kung sulungon og mga bakterya, mga sakit, mga virus sa imong lawas, ang imong immune system mo'y mo resist, mo'y pader, mo'y manalipod, mo'y mo atake, mo protect siya, pero kining tawong tapulan mo ranig lupus. Nga imbis mo ay manalipod sa imong pamilya, mo tabang o protect, mo tabang o gatiman, mo tabang o provide sa imong pamilya, sila ang mo atake noon, sila ang mo ot-ot tinoon nimo. So ang iyang immune system dili niya atakihon ang mga bakterya, ang giatake ang iya noong kaugalingon. Ang tawag ana sa pinulungan sa atong nasod insurgency. Laing nasod ang girahon, pero ang gigira, ang kaugalingon ni noong nasod. Kung ing-ana imong kinabuhit, ginikanan man ka o anak nga tapulan, mura kag lupos, nga ikaw maoy ni unay pagsuyok, ikaw may nagunay og ot-ot, ikaw may nagunay hatag kalisdanan sa imong family. Kanus-a man ka maghinulsol o magbako. Naghulat nimo ang Ginoo. Hapit na ang iyang pagbalik, di na ta kasabot sa naitabo. Hopefully, karon makatuna nato. Nadungog nato, nasabta nato, ing-ani gid ay kalisod ang pamilya. Ing-ani gid ay kalisod ang kinabuhi. Nanaa kaning tapon, nanaa kaning taklog, nanaa kaning babag, batasan, kinaiya, nahiyas pagkatapunan. Di ko believe na inyong kugig-kugig, meet up, date. Buluhaton sa balay, kapulan kayo. Kuntihan ka na ako, relasyon na ako ay panalangin. Someday hilatan mo na. Let's close our eyes, let's pray. Father in heaven, in the name of Jesus, thank you kayo Lord sa mga pulong imong ihatag ka namo. Salamat sa mga pagbadlong. Salamat sa mga pagtudlo. Kaming tanan, Lord, ni agid ani nga kinaiya. Gihatagan mo kaming kaalam, kusog, kahibalo. Makakita, makasulti, makadungog. Makalakaw, makabuhat. Giprovidean minimo og talent. But sama kini sa lapi nga gilubong lang, gitaguan lamang, wala nagamit. Father, we pray nga ang imong pagkabalaan, Ginoo, magausab sa among mga batasan, maghimo namo, Ginoo, na magkugi diha sa among pagkinabuhi para sa imong kahimayaan in everything we do, O God. Because in this life, O Lord, daghan kaayo ang mga pagsulay. Apan kasagaran ni ini kami maoy nagmugna, Ginoo. Nagampo mes para sa among mga anak na dili unta mahimong tunokon ang ilang agianan, ang ilang future. Nagampo kami dili tunokon ang ilahang kaugmaon. Tabangi silang maghinulsol, magkat-on sa pagkamakugihon. Salamat sa imong gugmang walay paglubad. I pray, Lord, ang mga pangandoy ngayon mong ibutang sa mga singkasing sa mga kabataan, matuman kini sa paagi o Diyos, nabiyaan na mo ang mga kinaiya. Wala ni mo pagkahimoti ang pagkatapulan ug ang pagkugi sa pag-alagad kanimo sa pagbuhat sa bisan unsa mamahimo na mo, Ginoo, para sa imong kinayanan. And Father God, tanan nga mo ang mga experience, amo tong gidawat kapakyasan na mo to. Salamat nga mahimo tong pasidaan po sa mga uban pa
nawa pa makasinati ni Adto Ginoo. Salamat kay Lord. Ang among kapakyasan, gigamit imong instrumento sa pagtudlo sa uban. Magapadayon ang among kinabuhi, na panalanginan mo ang among kakugi, Ginoo. Father God, thank you nga sa kanunay masabtan namo ang among paghagog kakugi sa mga walay hinungdan mo samput ni skalaay kawalay gana. Apan ang among pagkugi diha kanimo siguradong mosampot sa panalangin o kadaugan. And pinaakini mahimaya ka o Ginoong Jesus. Salamat sa tanan gani Lord. Salamat kaayo nga ang tanan gipanalanginan nimo sa tanan namong mga buhat o Lord. Kanimo ang dungog himaya pagpasalamat sa ngalan ni Ginoong Jesus. Amen and amen. Manindog ta mga igsoon.